Nag-convene ang Senado isip impeachment court aron muhusay sa mga reklamo bato kang Vice Presidente Sara Duterte tungod sa gihulagway kalapasan niini sa culpable violation sa 1987 Constitution, graft and corruption ug betrayal of public trust. Sa pagbukas sa regular sesyon sa Senado karong adlaw, gidawat sa Senado ang articles of impeachment nga giduso sa House of Representatives. Pipila ka minutos, gisuspend ang sesyon sa Senado aron isulob ang maroon robes. Unang nanumpa isip presiding officer sa Senate Impeachment Court si Senate President Cayetano nga maoy mipahurar usab sa mga senador nga magsilbing senator judges. Sa 24 ka mga senador, bugtong si Senador Ronald Bato de la Rosa ang absent. Human makahurar ang mga senador isip senator judges, gimanduan sa Senate President ang Senate Secretary nga ipadala sa Vice Presidente ang sumon aron tubagon ang articles of impeachment sulod sa 10 calendar days. Sa higayon nga makatubag na si Duterte, hatagan og 5 calendar days ang prosecution nga makatubag sa kampo sa Vice Presidente. Gidawat usab sa Senate Impeachment Court ang mga kongresista nga magsilbing prosecutor. Human niini, gisuspend na usab sa Senate Impeachment Court ang hearing.